nauna ta. Parang na siya to. Naa sa ilaha ang resilient. Kung asa bisag pa man sa unsa kalisod nga ilahang naagian ug unsa pa man kapait, kaya nila mo bangon. Sa sinugdanas pinibay uma-uma gid among pinibay hantod karon wa tinabangay mi sa uma. Trabaho mi ginasudan mo na sila bukag. Duha pa mong bata, ginasudan mo nagbukag dalhon na mo sa ubos. Diri gikan sa balay padung dito sa Maragosan baktaso na mo na dito mi manghurnal. Oh, para lang makatigom-tigom mi para sila kaugmaon. Malipay na mi makapalit mig asin sa una na ibulad. Naagi na mo nang mo baon lang mi og kanang car lang ang among kanon one time nga wala mi bugas. Sayo mi nakat-on sa pagpanginabuhi. Tungod nila magpapa kay tungod sa kawad-on og kalisod, wala man mi laing mabuhat kundi mo timbang mi sa ilaha. Ang ginapahawakan ako atok is kanang kung unsa ang pagkugi nila mama is kanang mapakita po namo sa ilaha nga naningkamot pud mi. Wala mi nagpabaya sa among pagskwela. Mao gyud na siya ang among gi kuhaan og hugot bitaw nga parang mudugang ta jud ang among paningkamot bitaw kanang among kalisod maoy amo ang gilantaw nga para maka hiluwas bitaw mi ngon ana mao gyud na among gikuag kusog. Pagka 2011 mao tong na kuha na mi sa payout. So bagat piat. So ko na mi payout ato. Ako jud kay mi kausaban ang among kinabuhi. Kay mga bata nako sa una maglisod mi pagpalit og bag sa wa pa mi mapil sa purpose. Papalitan namo sila og bag, sanina, sapatos, mga gamit sa eskwelahan. So kay Nanapod sila yung pangdagdag baon. nana po sila mabaon. Ang among pagpangumad di manggid-ingon nga focus mi kanunay nga daghan mi kaabot. So na may panahon nga magian og kalamidad among uma kanay mag-ulan, taas ang init, so minus mi og kanang abot. So sa pagpa-eskwela gid sa akong mga bata, ako jud kay katabang ang amo katong nahatag sa gobyerno nga ang purpose. Ay og naa may mga abot nga kanang personal na mong abot murag matigom bitaw namo nya. Mao na nga amo na pong ikuan bitaw sa laing pamaraan nga. Salamat sa iyo, aking Panginoon Hesus. Ang pamilya Malingin, nakita nako sa ilaha nga aduna sila'y kalidad nga gilangkuban sa nagkalahi-lahing aspeto nga matawag nato as huwarang pamilya. Lakip na ani ang sa edukasyon kung asa makita jud nimo ang matag usa sa mga bata nga naningkamot og eskwela. Second is in terms sa ilahang social aspect kung diin ang pamilya aktibo jud dili lang sa komunidad kundi pati na sa edukasyon ug sa simbahan. Third is sa ilahang economic aspect kung diin wala naglimit ang pamilya sa kung unsa lang ang ilahang nahibal-an kundi naningkamot sila nga mo-attend og mga free trainings and seminars para mailahan ning ma-apply sa ilahang panginabuhian ug para mo progress. Kanang pamilya nga Malingin isa silang contributor na nakatabang sa maong mga bayanihan. Then ikaduha kining kabahin sa among eskwelahan tungod kay usasab siya nga nahimong PTA president nya ang barangay, ang partner sa barangay ug sa DepEd labi na sa among integrated school sa New Panay usa siyang nahimong mo hatag og ideya tabang labi na sa kakulangan namo sa mga classroom. So siya ang nagapangitag pamaaging mahatagan og kahoy, mangasin, kung sa padiha nga angay nga matabang nila. Deserve po jud nila ma'am to be awarded as Huwarang Pamilya sa DSWD kay aside sa tabang nga ginahatag manggod sa purpose I know dili gid siya sapat for those kanang daghan kayo og anak. And then ang nakita nako is the individual effort sa iyahang mama ug papa na paeskwelahon jud ang iyahang mga anak. Kumbaga kanang ang mantra bitaw nga dili nagasalig sa kanang itabang. So aside sa kanang gitabangan ka and then paghuman ning lihok pa jud. So yun ana jud ako nakita sa ilahang family. And then ang ihang mama magpapa is na jud panlantaw sa kaugmaon bitaw sa ilahang mga anak.
Padayon gyapong nagsuporta si mama o si papa. Wala sila nagbati og kaluya para namo kay nangandoy pod sila nga kahuman mig eskwela. Kami pod naningkamot pod mi nga makaeskwela pod mig tarong. Ang kamagulangan na mo, nakagraduate na siya kuan, teacher, ay team na lang gi paabot anak niya. Unya ang ikaduha mao man tong tuag Japan. Tulo na ko kana kumana niya, ang tulo na pay tulo na ko kabata na nag-eskwela pa. Ang mga qualities nga nakita nako sa pamilya nga malingin, nga makaingon ko nga deserve nila ang huwarang pamilya is naa sa ilaha ang resilient. Kung asa bisag pa man sa unsa kalisod nga ilahang naagian ug unsa pa man kapait, kaya nila mobangon. Ang gyud nga pamarisan ang malingin family tungod sa iyang giunsa niya pag dumala ang iyang pamilya, giunsa niya nga mahimong successful bisan pa man sa mga kalisod-lisod sa mga pangilabuhi katong miaging mga panahon. Apan nakita nato karon kung unsa ang malingin nga naabot nila tungod sa ilang paningkamot. Kami jud mismo nga mo pundar dito sa mo ang kagalingon nga anak panginabuhi. Wa ginamo wada ang kakugi, kanunay, paningkamot matag adlaw. Takot jud kayo among kalipay nga ano na usab amo ang pamuyo. Gumikan sa tabang pod sa purpose, usab pod na siya nya. Dako jud kaayong pang kadaugan namo karong panahon na nga miabot may aning punto ha. O wala lang mo damha nga moabot may aning punto ha gumikan sa among paningkamot o paghatag og may pagtagad sa uban, sa katilingban ug sa komunidad. Proud jud kay ko sa ila. Kanang proud nga to the maximum 101% kay wala man jud ni damhang niabot ani nga point. Mensahe na mo sa ilaha katong bag-o pag yung nga naabil sa diha sa Pantawid nga kinahanglan jud ang ilaha yung pag dumala sa kwarta, kinahanglan jud nga ayuhon nila ang pagdala. Suporta man gina sa gobyerno para sa mga kabataan nga sila maka-eskwela. Parang makunhuran ang kalisod sa mga tao diri sa atong nasod. Dako kay kong pasalamat sa DSWD kay inangano sa ilahang pagpaningkamot sa libong-libong katawhan sa nasod nato. Dako kayong napaabot din nila ang saktong mensahe. Daghang salamat DSWD og sa 4Ps.